Ay, Jesus, ginoo ko! Ay, Jesus! Ay, Jesus, ginoo ko. Nag-prepare na kay sakay na daw sa kabaw. Diyos ko, Diyos ko, Lord. Ay, panugay ha? Ay, panungay na diha. Dukot ka rin dugay ka. Awa ba? Oh, piyak malipap ko. Hoy, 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 tabang Lord! Ay, man! Nahog sa kabaw. Oh, diha, diha. Kananakay pakatunganan. Oh, sige. Oh, sige. Ako, dapat. Oh, yan. Oh. Hi, mga day! Nami karon diri sa ano, kanang Maharlika, Kapatagan, Igos City, Philippines. Ah, dali. Nami diri sa kuan kaumahan. Nami diri sa mga uma-uma. Dira kamatisan. Oh, kamatisan kana mga kamatisan diha, kana mga kasagingan dira dira diri oh. Kani siya mao ni diri punuan sa radish. Oh. Diri radish ni siya diri nga side. And then kani atsal ni dering oh dato ko sagingan didto tanan makita ninyo dili na amo. Dili na amo. Kana bag upang tanom na ano kuan sa atsal kani pod bagong tanom nga sa radish, punuan sa radish na siya. Nya diri nga side kay mga payag-payag di nga side. Gifagi gid siya. Taligsik ka di makay tantong ulan, taligsik. Ay, Jesus, ginoo ko. Ay, Jesus. Ay, Jesus, ginoo ko. Idlas man. Imo ano oh. Dili man okay. Okay ra. Hi kabaw. Lusungagon dala nagsiga-siga ang ilong. Wala na siya ba? Hi pod. Hi pod. Ay, agoy ginoo ko. Ala masigsungagon pa. Oh, nag-prepare na kay sakay na daw sa kabaw. Diyos, ginoo ko ang kabayo. Ang kabaw. Ginoo ko yun. Diyos ko, Lord. Ay, panugay ha? Ay, panungay na diha. Dukot ka rin dugay ka. Awa ba? Oh, piyak malipap ko. Hoy, hoy, piyak malipap ko. Hoy, hoy, hoy. Uy, tabang Lord! Ay, man! Di na din sakyan no? Masakyan eh! Disuda pa na rin sakyan, oy! Musukol man! Ha? Unsaan daw? Lamburo ng pisi? Ah, dili patas ano pisi? Ah. Tay. Ano na? Agakid ko. Wala ko ka. Oh, kung nakuha mo to. Kadali lang. Uy, dapat po, akay ka ng patunganan. Sige, kadali. Dito sa bato. Dala sa dito sa bato. Dira sa bato niya. Dito ka mo patong. Bitaw, mo patong para makasakay ka ba? Dili ka mo ambak. Uy, ay, kabaw. Pwes ako ba? Masay pagkakay kabaw. Oo. Pagkakayate. Nahog sa kabaw. Oh, diha. Kananakay pakatunganan. Oh, sige. Oh, ang sako. Oh. Ay, bakit nabusikat ka sa... Uy, ginoo ko. Uy, set. Sige pa, atras pa gamay. Abi. Bay. Takapalog sa kay kabaw rin. Di nakabalo mo sa kay kabaw kay dugay naman o sa kay kabaw. Sige. Ako, dapat. Oh, yan. Oh. Perfect. Oh. Okay. Oh. Oh.
Four wheels. May four wheels sa bukid. Kato, four wheels niya sa syudad. Aray! Look, katuod lagi siya. Oh, hehehehe. Lubong ra ba, oh? Sige, sab-sab sa dira, sab-sab sa di kabaw kay aron daghang kag energy. Kay gamiton ka. Oh, dali kay gamiton baya ka. Pag pundo og daghang energy kay gamiton ka na, masud pag gamiton ka dapat daghang kag energy. Para di ka mabitin. Ah, tara. Sige, habhab diha. Habhab. Nag-charge daw siya, nag-charge. Sige. Diri sa daruhan. Nawa kong tiilo. Diyos ko. Ugaw kaayo. Nami diri, oh. Bigad. Nami sa daruhan. Buhat mi diri og music video. My gosh. Usayang kailang mga kalabasa. Diri dati ni siya diring kalabasaan. Unya pagkahuman ilahan ng gidaro. Diri sa bukid. Makita nimo diri tanan hawan diha pag naa ka diri tanan ni diri CR, pwede nimo himuong CR. Unya pagkahuman okay problema sa imong ilo kay daghan kay mga sagbot diri depende lang sa imo sa ihid-hid nimo sa imong lubot idiguman nimo kalibang. Okay daghan man diri ag pwede ihid-hid sa imong lubot. Di ka maproblema diri kung sa imong iilo idiguman nimo kalibang kay daghang dahon diri day. Okay. Mo to didto dira tanumanan pa na siya dira humanan na siya dihagdaro. Patuna nami sa kabaw kay ano na. Op. Sige, bug. Ana ang tawag magpatuna ka sa kabaw, ingnon bug para mo lubog. Mao ni siya tunaan sawa kabalo. Sawa na kabalo tunaan ni siya kaning tunaan mao ni liguanan sa liguanan sa kanang kabaw. Syempre pag kuan sila hingal sila kapoy sila gikan sila sa ay gihangak ko. Kan sila magdaro-daro o di ay ligoon mas kainit na ilang lawas so ligoon sila mao ni tawag sa ilang ligoan ng tunaan baho jud siya lapok god tunaan god hay kabaw oy kapoy jud siya kapoy siya oy naluya siya ana siya magtuna-tuna sige basaon jud na nila ng tibuok lawas para ma-relieve ang init. Maghimo mig ka ng music video sa air supply. O di ba? Air supply ang kantahon sosyal na Miss Daruhan. Kamo kalibangon. Pag kamo daw kalibangon. Awon mo diha tanan makita ninyo. Way problema. Pero ang problema lang diri ngani. Pagbantay mo kubra. Kasi kung tudto diri sa kan yung lubot. Apilon pa ng inyo ha. Apilon pa ng kit-kit ng inyo na sao na lang. Mao to ditong ubos nga portion diri taas na ni diri na portion. Matikangkang pabitaw ko inig video. Impas. Nanami diri sa taas taas sa kadaruhan. Dito. Okay, foggy. Ano siya kanang dagom kay gawan-uwan diri dapit. Ligsik ra di kita tong uwan kabuhat ng video. View masyag kawa diri nga side. Naami karon diri sa nakalabasa Kusik to dago kag kalabasa diri. Kanang aray kaumahan sa amo ang friend. Aray Diyos ko Lord, nahuslo. Patay. Tais kabaw. Ay, tais kabaw. Ginuok ko. Tay ilang. Aray, rasus masangit. Masangit-sangit, mapandul-pandul juga diri kay daghang kayong kuan. Lapok, pita. Ay, goy. Diyos ko. Ibiyaan ako. Bye mga guys. Thank you for watching. And please watch for my upcoming videos. Bye.